Niadtong Hunyo 30, tuig 2004, nanumpa si Lawrence Cruz isip ikanapulog duha nga mayor sa dakbayan sa Iligan. Unsay naghatod kaniya sa maong taas nga ang-ang sa politikanhong katungdanan sa dakbayan? Ang iya bang maayong pamatasan? Ang iya bang abilidad sa pagdumala? Ang iya bang karisma? O tungod ba kay badlis kini sa iyang palad? Lawrence had many siblings. Dagan sila magsuon. They came one after the other. With regards to discipline, I really made it a point na madisiplina gyud sila. I employed the old way, the traditional way. I really brought them up in strict discipline. Although, tempered gyud ni with love and understanding. Pero si Lawrence as a child, kuhaan gyud ni siya kanang hingatawa kayo ba? Mulingaw gyud sa imo, trying to please them. And ikaw pud nga matan-aw, malingaw pud sa iya. Nagtimaan nga iyang disposition kanang maayo ba? Kanang hingatawa, friendly, trying to please everyone. Si Kiko dili mahari-harion nga matang sa leader. Ang iyang pagkamaabi-abihon maoy nakapasuod kaniya sa iyang mga kaabing ug dumadapi. Ug bisan kadtong wala magsuporta kaniya kaniadto. Siya usa ka anak nga masunurin sa mga ginikanan. Maluluyon. Matinud-anon kung unsay gikinahanglan nato sa Iligan, anaa gyud siya. Dili niya tabiyaan. When we met Kiko, that was the time of Kibi. So sa akong panlantaw sa una, sige mig-uban, since 1984, kana tanan amo na nang gipanlantaw nga inanaihang maabot kay tungod sa iyang leadership. But still now, Kiko is still Kiko gihapon. Maayo siya nga tao, dali dulon, di niyo makita nga naihambog, imo siyang istoryahon, walay pride imo makita sa iya. So down to earth gyud og batasan si Kiko. Ever since sa among pag-ila. Nagtuo gayud kaming tanan nga mga trabahante dati ni Miura Quijano nga was out gyud mi, no? Wala na mi mag-expect nga ingon ana kahumok ang kasing-kasing ni Mayor Lawrence Cruz. Kay matud pa ni Mayor Cruz nga nanginabuhi lang kamo ug dapat kamong tagaan og kahigayunan nga magpadayong magpakabuhi dinhi sa akong administrasyon. Mao na ang gitusulti ni Mayor Lawrence Cruz. Ug ako personal experience nako nga lahi kayo ang leadership ni Mayor Lawrence Cruz. Ang mga lideres masukod diha sa ilang binuhatan. Apan dili igo nga kanilamang ang sukaranan. Nagkinahanglan ang katawhan ug binuhatan nga may integridad o performance with integrity. Si Mayor Lawrence Lutz Cruz, ako gyud nailhan kaayo kay silingan man kami sukad sa iyang pagka-kibituman, pagka-konsihal, pagka-vice mayor ug hangtod karon nga siya mayor na sa atong Iligan. Wala gyud ni siya malambigit ug anomalya. Dili sama anang uban diha nga dunay isyong tigbas. Ako makapamatuod nga si Mayor Lawrence Lutz Cruz naghupot sa hiyas diha sa kaligdong, kabuutan ug kamatinabangon sa iyang hataas nga panlantaw alang sa tinud-anay nga pagpangalagad. Ato nang nakita ang timos nga paglambo ug pag-uswag ning atong dakbayan sa Iligan. Ang akong tan-aw kaniya ang kapalaran ug ang Dios. Naghatag kaniya og gasa nga mahimo siyang pangulo, leader, mag-uuna sa dakbayan sa Iligan. Kay ti amo wagud na nga gikan pagka-SK chairman, nahimong konsihal, nahimong vice mayor, nahimong mayor karon atong incumbent mayor of the city of Iligan. Kuyaw nga record mao na ang iginuhit sa tadhana. Gituman ni Kiko ang iyang kapalaran nga mamahimong leader. Pinaagi siyang tininuod nga panerbisyo. Pinasikad sa binuhatan. Binuhatan nga may integridad. Sa dihang nahimong mayor si Kiko, adunay duha ka mga dagkong problema sa syudad nga iya gilayong giatiman.
Diin napakyas pagsulbad ang duha ka nangaging pamunuan. Una, ang problema sa supply sa tubig. Uban ang kamatinud-anon ug hugot nga tinguha. Nasugda na karon ang pagsulbad niini nga problema. Nanghulam ang syudad og 445 milyones pesos gikan sa World Bank aron mao'y gamiton sa pagpatuman sa dakong proyekto sa patubig. Nagsugod na karon ang civil works nga bahin sa proyekto ug natakdang matibawas sulod sa 430 ka adlaw sugod niadtong Nobyembre 9, tuig 2009. Taliwala sa paningkamot sa iyang mga kaatbang nga madiskaril ang proyekto, pinaagi sa pagsabwag og mga bakak. Nagpabiling wala matarong si Mayor Kiko. Uban sa ligong suporta nila ni Congressman Varf Belmonte, Vice Mayor Henry D., Konsehal Moises Dalisay Jr. sa Komitiba sa Patubig ug ubang sakop sa konseho. Wala niya ibali ang maong pagsamok-samok. Mahatod lamang niya ngadto sa katawhan ang tubig nga dugay na gipangandoy. Regarding the appropriateness and the propriety of the implementation of the major water improvement project with a budget of 445 million pesos. The project is well within the requirements of the law to be implemented. The loan with the World Bank was duly authorized and approved by the Sangguniang Paglungsod. Moreover, the contract of loan is in accordance with the standard international requirements, the World Bank being the owner of the funds in the bidding of and awarding of the project in accordance, as I have already mentioned, with the World Bank guidelines and procedures.